Kay nanapod na karon sa Crush TV kung asa nato istoryaan ang mga lakaw sa kinabuhi. Bisag unsang paglakaw sa itong mga amigo, mga higala. So, kung gabi karon may gabi niyo diha. Kung mabuntag, may buntag. Kung umudto, may udto. Kung mahapon, mayong hapon. Ako na po usob di ay diri na po diri sa Badji. And kani, istoryaan na to ni. So, before na ko introduce ang atong guest, apod ko'y tapad diri. Kailan na mo. What's good? Ako rin si Rio. Yes, ay. So, no? Kuan, di na nato dugayon pa. Tay kuyog dire. Di nato ni madinay nga usan is pinaka kusog karon sa Visayas rap scene. No kuan bra kanang walay pabula o no cap. With over 2 million streams sa top 3 songs niya. Muna ni siya. May lain. Yeki. Ang gabi, Sir Yex. Ang gabi, Ibra. Bira. Musta, bra? Lamat kayo sa pag-invite po. Kaayo. Bra, daghan na kayong gahulat ani nga episode kay taga-upload na mo. Bisag dili kay tataas og viewers. Pero namang gyud tay, namang dya po yung mulantaw. Usa sa request nila kay kanus-ag ug kano ka pero karon nahitabo na gihatag na sa universe. Kuan ito gihatag ni siya sa universe no. Murag kuhan yun eh. Panahon na ba? Panahon na ni. Oras na. Before ta mo start sa oras na. Before ta mo start sa tong main topic. Grabe kay among lakaw ron nga recent days na mo. Una nami show Tanhay. Shoutout sa mga taga Tanhay. Tunay kay among tukar didto. Lingaw kayo. Lingaw ra ka dito, bra. Bibo kayo. Lami kay pagkaon. Pista yun ba? Shoutouts ni Denmark, organizer sa LGU sa Tanhay. Ni among driver si Irvin and ni Ma'am kinsa tong usa nga nalimot ko sa ngalan. CP Ma'am Will. Basta Ma'am Will. Pala. Regards si CP Ma'am Will. Nas Loyos camera. So kuan kaning lami kayong pagkaon, lami kayo ang show, lingaw kay tanan, safe. Special thanks gyud sa LGU sa mga tawo kay kamo ang nagbayad sa tax para makatukar mi inyo hatong kwarta. So salamat po kayo sa ilahang mayor Pepper Orlina nga invite pud mi. So I hope na pa next time kay lingaw kay mi sa crowd sa Tanhay. No? Kayo ba? So muto nami tukar. Yung pagkahuman sa among tukar ni reset sa Amigamay then pagkagabi gahapon ga shoot me og music video duha ka tracks. So atangin ninyo na Big Stepas og Crash 2. Wapay title to sa Trendsetter di ay Big Stepas og Trendsetter. Shoot na mo ang part ni Yeki then lingaw pud kay among shoot. Kasi yung storya ni mo ato nga lakaw ra. Grabe na po, impromptu. Shoutout Zip Tape, bay. Ayo. Kay, grabe kay siya mo, direct po na mo ba? So, ano siya, narama sa mong natural element while we're shooting po, no? Okay po siya na-experience. Katawan na po may sabay mga tripping na mo. Pero yeah. Dayon recent kuan po Jex. Recent days po mga 2 weeks ago ni bisita po si Zip Tape, shoutout Zip Tape. Dayon gishutan po niya dito sa bukid. So, paglakaw dayon movie gyud siya kanang I hope nga maka-appreciate mo once nga mo drop na to. Nindot kay mo ang kuan kanang interaction po dito kay naka-witness sad siya sa unsay mga panghitabo sa bata sa bukid ba. Which is abi sa uban nga exaggerated rin yung ipang storya ni Buddy na unsay mga panghitabo dito pero tinuod gyud siya nga nahitabo. Ayon. Muto pasalamat mi gitagaan mig sakto nga weather. Dayon nindot kayo ang kuan sa shoot. So atangin ninyo paglakaw mugawas niya na siya para tos mga bata gyud nga shoot. So karon di nato dugayon pa. Aton tapad dire kani. Rare Pokemon panalagsa ra kani makit-an. Legendary Pokemon. Legendary dili rare man na pero legendary. Shiny pagod. Yaki. Bra, kumusta? Yeah. What's that, sirs? Lamat kayo sa pag-invite diri sa kuhan podcast pod Crash TV. Yeah. Tiglan ta po gani bra. Kayo. No? Kayo.
So kuan ra kanang karon lipay kay ko kay moapas ra to Sir Nick, shout out dia Sir Nick asa karon. Kuan kanina hitabo gid siya. So before ang pinakauna natong pangutana ani kay kuan kanang kanusa ka naka kuan bra ga start sa imuhang pag into hip hop nga music. Kuan. Bata pa ko, sirs. Bata pa ko, bra. Mga pila idara ka ha? Nga estimate nimo. Mga elementary, yun. Early elementary ko na-expose og kuan, bra. Kanang hip-hop. Pero, tripping kayo kay Sagol ba? Oh. New metal era man to sa una ba? Oh, madungan nimo, abantay ko na madungan nimo ang Linkin Park o unsay mga recent nga hip hop ana, di ba? Oh. Kay pareha pud ta kay sa ako sa pagka bata pa pud ko mupuna nga kuan gyud kay wala ra man tagalagi pug kayo edad mga 5 years di ba itong gap or 6 ano pila imong kuan ron 28 ba? 28 o sakto 5 years. So kuan nana dayon unsa nga mga artist o imong ipaminaw atong panahon na bra? Kuan gyud kung unsay gipaminaw sa kong kuan papa. So maminaw pud imong papa. Oh, Shout out nimo sir. Sir Daddy ni Yeki. Yes. Kuan ka mga metal ana. Dayon hantod na naray mga CD pod. Kay sa una wala pa may mga streaming kuan sa una. Wala. Mga CD. Pa-burn pa ka pa-burn. Dayon mag-diverse pod ang mga collection ba. So mora pod akong paminawon ba. No, kay dili man pareha karon sa una kung mag-playlisting ka, self-select gyud ka sa imong mga kuan mo nang mo siya gitawag nimo mixtape. Kay mag-self-select ka sa imong kanang gitawag nato karon nga playlist sa Spotify sa mga batan-on diha kung di mo ka-relate nani ni siya. If nakay ganahan nga artist, by album man na imong paliton. So para makuha nimo siya tagsa-tagsa, magpa-burn ka which is illegal siya nga way pero nakay blank CD, butang nimo sa mga computer shop nga naay burner. Burnan kanila sa imong ganahan nga playlist. So inana sa kayo ba. CD. Apay ka CD. Nga dili ko malimot ana kay ang mga rapper sa Manila katong mga underground gyud aside nilang Andrew A, Francis M sila may mga sikat. Salbakuta inana pero katong mga rapper nga Tondo rappers kanang 187 karon kana sila idto ra nimo na madunggan sa pirated. No. Kay naman sila sa Muslim gibaligya. Which is ilaha tong move na siya ni Gab na ilahang kuan ilahang murag CEO sa 187 iyang gi tuyo og pirate iyang music ipaproduce niya sa mga Muslim bahala gula sa kwarta para madunggan ra siya din nakadungog ta diri sa Visayas ana bra. In a way kay murag motoy mas ni Boomins ilang music. Kaayo. Then nauso na ang YouTube gipang-upload na sila unang makadungog na ta pero before pag yun inana ilang struggle kanang tagaan nilag CD ang jeepney driver, patukar. Kuan good. Nang munang lucky kita ron kay pwede na ta mo upload diretso music sig asa. Kayo lagi. Kung wala kay platform, kung SoundCloud. Nada ra gyud no nga mo kuan. Kung wala kay Spotify, adto kag YouTube. Nana kay kanta. Or sunadahay ra gyud siya. Then human ato yex gikan sa pagkabata nimo. Paminaw kag kuan mga hip hop influences imong papa. Pag teens nimo bra, asa ka ana? Wala pa kas dumagiti ana no kanang high school. Wala. Tanggob go. Dayon unsa inyong kuan didto? Movements didto? Kuan ra. Eskwela. Ana bukids kamay. May picture ni kunom sa una mga bata pa kayo ba. Sakag mga basta ba kuan lagi kanang kuan mo gud siya rural. Karon nag-anam na siya urbanized food. Pero kuan dito nga kinabuhi ba. Simple ra bitaw, simple. Kumpara nimo dire mas laid back didto? Oh. No. Ako gali na culture shock ko pag kuan ba. First time na naabot lay dire. Kaysa biya kayo ni nila dire. Kayo. Pero inani nagay dire paglantaw nimo samot nag Cebu no. Mas grabe gyud. Kay kana bitaw. Kay kuan kaning pag-abot ni Yeki dire kay before pag yun karon nga kauban mi sa SOBV kaning amo mga tukar-tukar sa music kaila na mi daan niya kay tig skate man mi longboard.
Dayon, mura ra pud siya kanang di man gud ka makaila gud diri kung kinsay mga tagalaing lugar kay basta kay mag-eskwela nagsiliman paglantaw pud namo ang mga locals diri. Taga diri ra na. Una na ba kay murag may usual man gud imong nawong diri. Mura kag ang Dumaguete kay dili gud ka mailhan nga di ka taga diri unless kung mostorya ka ba kay sa accent na pero the way ka nga bisag unsa man good bra di ka maka-determine the way mo move ang tawo kung taga-asa siya nga lugar kung nakas Dumaguete muna yung magic po diri abot mi bra skate gyud dayon didto no pero Skate yun, dili oh. pa ka hip hop ato ko ano og kanang datingans kaayo pero paminaw ra dagway nana Kuan ko datingan sa to ba. Ang Pinokids pa kayo datingan sa. dili oy pinapunks oy nana una inyo ang kuan kamo nilang Carl Elnas Kasauna. kung unsay hip pod ato Shout nga outs ni Carl by Carl Elnas unsa na iyang Instagram Existential Yogurt. kana existential yogurt Siya kung may ganahan mo og himo sa kuan pod ba. Cover art ba. unsay cover art turok sa imuha na siya nahimo nimo no Na siya nahimo ba katong tubaga kayo so shoutouts nimo Carl Elnas imong art grabe kayo dayon kuan kaning tripping pugay siya og visuals no kumulantaw ta no lantawa yang Instagram sa gali to existential yogurt Instagram nindot kayo nakakuan na po na siya bra naka-cover na siya og nakagama na siya cover art itong mga heavy metal puds gawas no mga Europe ana Kayo ba. tripping pod so muna to no Sabay niya college kuan. days dayon Skate no. skate ta happy days longboard downhill kani sila hilig slide skate pa sila loose aw katong ana sa kanang atong na slope dito sa Siliman ba unsa to Kilid sa kuan. Uitingso ba. kana diya mo to nagka-amigo mi Kuyog Masfam shoutouts nila Miles Yules Yules, Yul ilang Eric dayon dagan kaming kaagi pod din wala ko kabalo bra kaming haisam ato garap na mi di ba Garap na sa payag katong payag ni Miles gyud garap na mi bra haisam niya murag nato yung mga panahon ato nga naka-videos Tyson ato dayon sulat-sulat ming haisam ito mga binuang ragod nga mga rap nga makuan ra imuhang thirst sa music ba wala may plano gyud nga kanang record ana haisam mo na potential kayo ay kani siya nara siya skilled bra minaw ra siya didto dayon tripping ra pod inom ra anang wala ra mura mo lakaw yo kabalo nga maayo man day kayo nya tripping kay bra kay napakadiri ato katong college pag graduate na kano nga ni kuan gyud ni rap gyud nga pag-graduate na ba nga 2018 tingali sugod na kog kuan tripping sa music ba kay sa una si Konami ra gyud to ni si Lance ba may tig kuan tig record then kadungog ko niya sa una ba nang na tripping ko unsa yung mga unang record ni Konomi pwede din nga din no. ana na siya unsa man niya ana na siya software na siya inana na kamao man gyud siya mo kuan pod kanang keyboard ba. So maka record siya maka tripping siya produce ana. Then yung gi-introduce ana. Slay daw di. Yung kuan na to gamit pa sa una kay kana bitaw pang stream og mga dula sa una cellphone bro. Sound card ba? Sound card Ano? dayon ana unsa man nga mic BM800 na At BM800 kanara pod. no so wala na siya sa kuan unsa nga mga kanta ang nagama ninyo ana nga na-upload niyo bra Katong sa MGG gid sa sugod. whole kato Dili pod dagitanan. katong una katong mga Mag speed check. katong na as vibrations Kana Ana. vibration pod. di wala ko kabalo nga ikaw na bra sig istorya sa isam na ko nga natay kauban sa Maspam nga kuan di ko niya istorya ngalan ba pwede ra ba mo dari istorya nga si Kunol ana na ay music sige ingon ako nga bra kanang guess what we have a homie nga
Grabe kayo mga kanta anak ko nga. Kinsa guna-good din. Wala ra po ni bother ba kay basig kaingon siya nga kanang basig kaila kayo may pero mo kabalo nga ikaw. Then muna to katunang nibisita ko sa trap. Ito ko nakabalo nga yawa si Eki di ay. Si Raikel di ay. Si Raikel Kunol man di ay ni. Muna tong vision. Living kina nga kuan bra nga. Ato lang istorya sa mga recent podcast no. Muna bra kanang nganong naganahan ka bra mo nipadayon ka og gama sa music. Siguro kuan ba. Sa una kay makuan kay ko. Murag unsay tawag ana bro. Masulod kay ko sa kabita mga tula bitaw bro. Sa rhyme. Ang lulo na ako sa una kay Murag ka nang pinabalak inana. balak ba teacher siya ba Pilipino. Then kuan nang makabasa ko sa mga iyang gihimo pud ba niya. Mga laglom na kay nga Bisaya ba tripig ba. Ala. Kulo, pwede rin nga niya. Then, mga to, music man sila og trippings. Then, sulay og mergings ba? Ang, kanang unsay, mga words, Ni kuan ni explore ra gyud ka in a short nga pagkuan explanation rag ni sulay ra kag explore ana. sulay ra gyud ba? No? Ni sulay ra din. Kadugayan, mura na siya gnimog outlet bitaw ba? Oo. Kay, kailangan mong kita tanan og kanang pagawsan bitaw. Ayo. Sa ato nga emosyon sa gibati Imagino nimo brag wala nagtripping si Yeki ato ug wala si Konomi. Inana kagamay nga kanang flick sa universe ba nga di na to ni tagaag ko ani mga bata abi tagaan na to nig bisyo nga lain be. Di wala yung music karon bra inana kagamay ba ang possibility so kung wala ka ni Sulay wala siya outcome. Inana siya ka grabe. Bisag kita karon murag kung ang laing tawo nga maglantaw nga wala gud kailan nato murag makaingon sila nga unsa man ning mga kinabuhi aning mga tawhana ni kaning naabag ni sila kanang dili bisa kita sa outside sa ato sa outside sa music outside sa tukar wa sa kabalo mo nang importante pud kay ning siya nga avenue kay maka istorya ta ana kabalo ta unsa ang mga background gyud sa tanan kay everything has a reason gyud dili siya random kaayo ang universe is random pero naagod siya tumong ba kung imuha pong ibutang imong self og direction unang bra sa gunsa. salamat kay tripping ka ato bra kay nanay nami madunggan nga nindot nga music ayo bra dili sa ana bro, ug wala pud mo ga tripping sa una no. Dili pud wala dili ka may ganyo ba. di pud ma-align ato ang dalan karon Makaingon ko nga usa pud ana pag labang pud na diri ba kay ang palibot ba ang environment ba mo adapt bitaw ka ba nga law na kiso kay sila nang sinings kayo paggawas ras ko ano nang pwede din na di nga na di unsa man gyud ko an bra nganong mga eskwela mo diri sa Dumaguete walay dapat na po eskwelahan Dipolog ana or Cagayan unsa may dool sa inyo nga dako-dako nga lugar kuan usamis dulo sa amin nay mga college po didto naman pud pero ba mas preferred gud ninyo unsa man na experience inyo mga ginikanan diri or nakadungog kuan murag pakalit ra pud to ano murag Kay- kuan ra sa Iloilo man gyud ko panganak ba. Negros ako an guday ka Bisaya guday ka Dayon. Adtong tami dito kay ngita og kuan ba. Dito na pud mo sulay ba. greener pasture ano Anya kailangan mo ka mo land trip gikag Dipolog. Dayon sakay kag barko pa Dumaguete. Pag abot mo diri kay mag kaingon ko nga nindot lay ning lugar po daw nang murag nay peace of mind ba na bitaw. Kay dito nindot mo pud kay Iloilo ba nindot mo Iloilo yung na urbanize na kayo siya ba nakaadto mi dito pod field trip dire kay laid back ra kayo ba same vibe ang Iloilo ug Bacolod dire yung nanay mga tao nga kanang mga laysyo gyud pero makaingon ko nga pwede ra nimo dalon kung gikan kas probinsya ba ana diverse dili kayo kuan dire dili kayo sinilas ra ka ana pwede ra dili kayo
critics kay mga kanang purist kay mga tao diri nga kung sa status symbol Oh, kay mga no, dato diri kay maka-amigo man gyud mga pobre or middle class. Vice versa pod murag inana siya. Kay sa atong tapok na gud tay mga maamigo nga kanang hayap kayo, napoy ghetto pod, napoy mga middle. Mo siya nakatsada diri no kay nana pod no. Dagang mga dili maayo diri pero galabi pod ang nindot. Mao. Amo nang eskwela mo diri bra no. Oo na. Dayon Nagkakuan gyud diri. college pila ka Mga katuig tao gali ni college. College kay 2018 ko to bro. So na ako diri mga 2013 ba. Oh, mo ipag-graduate na ko nag-college anang pag-abot nimo diri. 2013. Yoyo na gud ko. Pero wala gid Pero declare. gaabot na ta na. Gaabot na. College ko, oh sakto. College ko. Niwang pa kay 2023. Badti ato. Ayo. Kitang ta mo picture na ko diri unsa ko ka Healthy ba, healthy. Akong gina change man gud ta pero wala ko ga inadik ato ha. Nato ra gud akong physique. So kuan ato ipadayon bra kani. Nakoy kuan diri. Nakoy mga cheatings diri ayo. So muna tag dives imong background bra ano na music, nag-music ka no. Pag abot po nimo diri kabalo na taan na. So kani bra, since ga-start ka sa imong music, dili man gud ni siya sige nga nindot ang alagian. Oo. Naman gud ni siya yung mga lubak-lubak. Unsay mga para makabalo sila basig kaingon sila nga kaning tawhanan ni wa dagoy ni problema. Mga struggles nga imong na face sa side sa music bra, wala ra sa personal life sa side ra sa music ba. Unsay mga struggles nga kuan. Kung wala okay ra pod. Kanang sa music ra nga kanang Bisag sa kinabuhi kanang inana kanang nganong unsay kuan niya ba kanang impact ani nga struggle nga nakaapekto sa imong music. yan na ano. Unsa man ang struggle ba? Daggan man ba? Daghan no. Oh. Pero moapekto siya bra sa imong music bra kanang sa imong mood Oo bro. na kung nani mahitabo nimong inani kay Mo tingali pong nang ubay-ubay ko ma-record kay kung unsa nga emosyon bitaw bro kay naan ko nga anay paggawas ra diya sa mic record nimo. numero siya therapy pod no. Oh. Therapy siya. Kay kung atong ibutang bra sa mga tao nga uso kay nang kuan kanang ay mga example mga alcoholic. Wa sila ilang outlet mag-inom ra sila. Na siya negative impact kay ilang mga frustrations kay ilang ipanghapak sa ilang pamilya, ilang mga anak, mag-wild sa balay. No? Feeling nako kulang ra na sila nindot nga outlet, Ana gid. no? Kay butang nato nago na sila kuan gyud lahi gyud nga face sa ilang kinabuhi nga pwede sila mo tarong. Pero nganong why choose alcoholism ba ug violence ba? So muna kanang importante kay sa mga kids nga naminaw karon sa mga bisag dili kids kay bisag mga gulang na pa man dyan po yung mga badlongon no. Kuan dagway kanang nay mga mahitabo nga nana pangita rag outlet nga kanang nindot siya nga outlet para mahimo ni natong kalibutan nga nindot pod kay too much negativity na kayo na gira ay patay na injustices so atong patsadaon daw ning kilabutan Kayo ba? kuan bra kani nga pangutana unsay mga recent gali nimo ron nga lakaw kanang unsay alatangan ani mga tawhanan ni sa mga kuan imong mga tripping ron Kuan. Music tingali. Release ko music ba? album Album. hala alat ngan Then, pwede na ta mo reveal sa title aning album oh bro. Kuan carbo loading. carbo loading Ano nganong na itong gipost? Taon-taon na lagi din. Kana lagi. Kanang wala nakakamatikod sa oras ba? kaayo Pero nindot po daw ka na nag-release na. Wala na laos na ba no? oo pila ni ka tracks Mga 12 bro. 12 tracks. ubay so since gastoryanay ta kabay ka album kaning recent niyang mga gawas gikan sa album nga gikan sa mga singles
Padulong atong first album gyud nga naag Bleach. Sa tong album. Sa title ato bra. Bugata. Bugata. Ang Salom apil po dato no? Salom, Bleach. Sa pailain apil ato. Singles naman ang Japanese Beats. Singles naman ang Junard. Junard. Kana bra, daghan kayong curious ani. Para nako as a listener dili as a amigo. Pagpaminaw nako anang Junard, daghan kay kong na visualize nga persona kung may music video siya ba. If I'm not mistaken, ako nga ihap more than 3 dagway katawo No. ang ga conversate or ga tubag-tubag kung anang kung imo siya lang tawon na sa story nga narrated ba. Oo, bro. Unsay kuan nimo ana bra kanang nahuna-huna nimo anang gagama kanang Junard kay para nako kung ma-compare siya mura siya og Stan. Kay mura magasulat si Junard ana no sa iyang kaagi. Oo. Unana siya so unsay imong nahuna-hunaan bra kay genius kay siya pagagama. Kuan tingay ba? Garilera po ko sa message ba? Dayon. Garilera po ko sa dili sa message. Garilera ko sa kung sa akong mga nakita na sa una. So about man na siya og ano kanang injustices pud no. Oo ba? Ana. So dagan kay mahitabo gyud nga injustices sa kalibutan. Nang nindot gyud kay paminaw ng Junard naman gyud uban nga paminaw sa Junard ang bundak, ang the way sa pag-rap mura ilahang gi kuan ba gi consider pero di po nato na siya makuan, di po nato siya ma-blame ang listeners kay listeners man sila igo raman tang ni ana sa atong craft ang end kuan naman sila murag sila na pinakalas nga makadawat ana maka-receive ba receiver na lang sila so kung saan nila na pag-interpret ilaha po na pero nindot kay paminawon gud mismo ang artist kung unsa gud iyang pasabot ana nga kanta. No. Napakay mastorya ana bra kanang nga kanta. Kabayan ra gyud po siya injustice No. ba ana. Inagay ito kadungog ka ato na ikatong usa ka buok amigos atong amigo nga murag indulge kay siya ana nga kuan nga siya na kano si Junard Siguro kuan kay reflective ang gud siya no napud sila yung mga kaila ba nga. nga naagian kay ginana Muraw no ni siguro. Pero para sa kuan sa tanan kanang si Junard kuan fictional ra na siya nga ngalan gid dili gid siya dili gid kuan. Tao gyud na. Oh. Di gyud na siya tao si Junard. Kuha na siya murag generalized na siya na. kay Pero kagla ang kaagi ni Junard tinuod tinuod si Junard kay sa bugata ko ano to siya. murag karakter siya dito. Parehara pud aning amo ang gipang buhat karon. No, ni break tagamay kay nalobat atong kamera. Atong giilisag battery. Salamat dai kang CP diya Luyas camera, bra. Yes, I. Napods Ghost diri skilled, Spectred Ghost. Nas Mr. Zip Tape pinakatunay. Yeah. Nas Draco tunay pod. Jampa kayo ang crush karon. Then ay padulong pod Sir Nix. So mo to padayon ta. So kato bra no Junard dayon. Sige kung usa na kanta nga akong kung nayo ganahan maminaw nato, usa na sa akong i-introduce nga kani siya dili ni siya pangmasa kayo og kanang the way mo rap inana pero paminawa ang lyrics kay dili nimo makita ang storytelling gyud nga unique kaayo which is kuan nimo sir kanang congrats kayo ana nga kuan proud kay kun as a fan as a amigo hasta akong anak mo kanta ana bra 2 years old murag ga 2 pa to akong pamanghuran ato ga 3 ako ga 4 ako ang kamagulangan bra kanta dili man ako tigpapaminaw nila ako mang kanang igsoon sa akong asawa grabe kayo bra kanang papasa kabaluon sana ha pero kuan na kanang ila nang na butang nas ilahang unang-una nga mo day ni ang work ni daddy kuan kanang mulakaw-lakaw siya mo day ni ang mga kuyog kaya ako mga anak di ba maminaw na ako mas maminaw slag yeki kay may padungog sige ba kay ako maingon tong kanang murag ba ikog pud mo patukar ng igsoon sa akong asawa kanang kanang sa balay
Pero kadungog ko nga patukar po just ako pero more on yeki good sila dito. Shoutouts mga taga Sambuangita nga mga tigpikol diya, mga amigo. Sa tanang mga tigpikol, shoutouts. Sige. Bra, ano ko'y pangutana ba? Kay murag daghan pang wala pa kabalo sa imong lore ba? Nansa bro. Unsay ngalan nimo before Yeki? Kuan bro. Isaw bro. Isaw! Intergalactic isaw. Intergalactic Isaw. Napunas MGG bra ka na makita nimo sa old videos nila na dito kay di naman to ma-edit. Kuan na yun siya bro. Kanang trippings ra gid kay ba wala pud ko daho man gud. Nga. Kaya nga ako muna to ay mo ra ta din. If I am not mistaken si Blaze mo ga usob no. Oh. Ano suggest? Shout out Blaze. Shout out Blaze. Siya ga kuan na. Pero ang Yeki ngalan nara pud nas kung ngalan gid. Kay sakto Raikel mo ra siya tunga do. Nara gid siya kung ngalan. Raikel. Unsay meaning ng Raikel bra? Sa man na? Unsa man na. Dili ba basig na di ba pareha nako kay Farrell murag ang Farrell apelyido guna siya sa Celtic nga kuan nga origin which means bear or brave. Pero apelyido siya din mo may sikat sa una panahon sa akong mama Colin Farrell nana. Iyang inganlan kog Farrell. Pero nagugoy John unta Farrell John. Ah. Kaya akong naman may mga murag mga saint sa akong mga ngalan ba. Akong magulang kay si Farida May kay Mary. Dayon, akong kaduha kuya na ako kay si Fritz Vincent kay Saint Vincent. And ako puro may F Farrell John. Yung pagparehistro dito pagbaptismal kay typewriter abya na man nasulat. Murag wala nasulat sa tig-registro ba. Mutong wala ko Saint Farrell na lang. Ni kana bra Raikel unsa may origin na ang ngalan? Basig kuan ra pud connected ra pud niya ng Saint bro. No? Kay Saint Michael man sa mo. Then ambot Arman pud mi tanan good. Oo. Basig Michael. Kay ang Rai murag naman po kuan ang Rai nga RYE. Napo na siya meaning. Arman RYE. Basta na Rai. Lolo. Na Rai nga word. Search daw diya bra unsay kuan diya. Ang Rai kay murag pan Pan. ang ay dili pan Mura siya og flour grain. grain siya nga pwede mahimo og flour. Oh. Sakto. Rai. Pero na rye bread ano. Sakto. So mo to dayon. Unsa pa tayong pangutana bra? Amo to no nganong nahimo siya og Yeki from Isaw. So mo to ako nahibalan kay gikuan siyang Blaze. Murag ingnan siya nga. Di sa siya bra usbay mo ngalan ana. Wala ra po. Kailang Murag naggas ka ng random kay ba? Bra, usbay mo ngalan. Yeki na karon. Unsa man? murag nagastorya ya to for out pud kay siya bagay. Sa MGG ana kami pa tong wala pa si Nanits. Nana si Donde pero dili kay siya Active. busy pud siya sa iyang life ba sa iyang personal life. So ang maka-record kay Konami Hizo din kato Isaw niya napoy galactic Isaw ba. Nya mao na gid imong ngalan ba. Murag na kuan ba? Murag na doubts ba? Mo na gani mo ngalan bra? Ulo ya ka to ba? Ya kamong tawag nimo kay Kunol man gyud. Di ba? Unang palagsan ng Rai pero kanang Kunol kay Nol. among last name niya kay paglabang ni Lance dire kay Kunol Kunol man pud siya. Napoy katong usa ninyong si Earl pud Kunol pod, rapper pod to. Grabihas mga dugo. Yun bra, ni sugot ra ka ni unsa man siya? Yeki na lang ka ana. or murag nagutana siya sa ngalan na din mato kay pangitaan sa ngalan Yeki pwede ra kay murag sa Asia gid mo gikan ba Konami Hizu Yeki. No? Oriental kay dating. Wao di ay. kaysa Konami Dayon Nanito. Hizu, Galactic Nanito kay Isa, Mongolian lahi. kay ngalan Nanito. Mongolian kayo. Ni Western Jimmy Flex, Gisa Ginorbax. ako pragalit ba
Gisa ako from kalits. Westerners. Bali gunis na nito. Nito ra unta ka oy. Pa Jimmy. Ginorbox da ito. So mo to bra. Yawa kay no mo da ay. Philippines mga origin. Aside atong kuan bra, usa pod sa pinakaganahan ako nga kantang Yeki kay Bleach. Bleach, bra. Bang. Siya considered na gina. Or siya kaning Bleach karon naman siya early to say pero kung ano ni siya, bra. Anthem na siya. Timeless music na siya. Timeless siya. Di siya mabangbang nga kanta bra kay kuan siya, masabdan siya sa masa. No fuss kayo ang mga gipanggamit nga mga words. Dayon nindot kay ang flow. Dayon kuan bra. Unsay paborito ni mga line ana? Kaya siguro ga pull up in a Benjamin strapped in my leather seat. That's the adrenaline. Na ako kay katong kuan. Katong urang pare nga gawali sa Domingo. Daghan nakatunan pag 25. Kana siya dapit katong sugod ana. Daghan nakatunan pag 25. Tumawag ang uban para sa trono. Daghan ng gamugna sa ilang mga linggo. Labaw pa man ang pare nga gawali sa Domingo. Kana bra. Unsay kuan thought process ni mo anang Bleach bra ganahan ko makabalo ra as a fan. Kaayo. Kuan, kanang nigawas ra gyud po siya galit, bro. Wala na nagisulat ka ng record ra ka spontaneous. Oh, nang Ganahan kay kasbit. nya kuan po siya, 'di ba, ang Bleach mabantayan niyo murag upbeat siya, Kaayo. yang vibe kay relax ra. Makauntol yung imong ulo. Na kuan ko ba, buntag to nako na record. So makakuan po day ang palibot ba. Kay kasagaran ko maka-record gabi. Ang gatong Bleach kaya gikag randings ng labada. Lo. Video dede. Ana pagbuntag. Hala Record, ng duta. sulayan. Nigawas ra gid siya ba, then kudan Tripingan niya bra mo resonate ang music sa mood nimo. Imagine nimo ha, mood nimo na sa pag-record. Dayon, na-record na nimo, imong gi-release. Ni-resonate siya bra sa mga tawo. Wave good siya bra nga. Energy good siya. Frequency. Oh, frequency siya. Kay sa kuan, munang importante ng science teacher man kuno. Ako nga ipasabot sa mga estudyante ko ng electromagnetic waves na mga dili na to makita nga pwede na to ma-feel. So usa na siya. Sound guna. Sound ulahin na tong visual kay sa mga music video naman na. Pero wave Japon siya tanan bra, light siya. So inana ka kuan ka wonderful ang energy gyud niya. Imo tong gisabuagag energy nga pina-peaceful nga vibes. Kanang hamugaway kay imo dito. Imo siyang na spread sa tawo bra. Inana siya ka importante. Tripping no. Kaayo. Grabe ka nang inana. Kay kanang first na kugdungog ana bra kanang goosebumps gyud ka mo nindog gud imong balhibo. Kay relatable kay siya nga music ang Bleach. Dayon sa tanan bra, ako kung ginauna na yaw sa tanan Bleach. Sa ato pa ng local term sunrocks. Sa tanan nga butang nga pwede ma-metaphor ang Bleach ang nagamit ni Yeki bra. Which is kung normal ra ka anang panghuna-huna wala ra nay mga butang nga bulak sige na ginagamit. Ang mga usual nga mga things ba unusual kay ang Bleach bra. Munang usas na katsada ana nga kanta. Grabe bra. Congrats bra. Salamat sa Salom pod. Salom, bro. Grabe kayo maka-reflect ng salom. Grabe kayo, reflection pod ang salom. Balo na mo ana mga tigpaminaw diya. Kanang salom bra kana heavy kay siya no. Kanang paminaw ni mo ana heavy pod kayo. Kan siya. Basta emotional ba nga kanta ba? Oo, kaayo. Mumpod no, Japanese spits tanan. Murag mo man ni sila kay usahay kuan ni mga tawo kay hilig mga gumaminaw og opinion sa tawo bra. Samot nang sa kauban ako sa akong field. Kaya naman po yung mga tigpaminaw pod. Then ako yung usa ka buok kaila nga iyang classmate na ko yang bana teacher pod, and teacher pod siya bayi siya. Yung bago siya nga pa video greeting ganiya nga yana siya nga i-greet ning manghod akong bana be kay kuan fan kay siya so ha. Kay seminar mi ana.
Ako nga tigpaminaw dai siya tigpaminaw. Na siya dito sa Bohol karon. I-shoutouts po do iyang mga amigo dito nga mga taga Bohol. Abi na kong binuang bra ba niya. Muna to ni tag ganiya tong iyang gisendan og video di tinuod di ay bra. Mo resonate siya bra kanang ang energy nga atong gihatag wa ta kabalo nga nakapalipay tag tawo, nakaparelate ta. Inana kusgan bra which is para nako more than gold na siya, more than money na siya nga. Lagi. Kay hangtod mawala na taning kalibutan na naara Japon siya magpabilin. Energy ra man ta. Oh, dili po ta mawala kay pag matay ta, i-decompose ta. Ato ang mga lawas mapunta ra man Japon na sa earth gyud. Energy ra Japon siya sa tanan. Balik ra no. Balik ra ta bra. Idulam naman ito na. What if pagbalik na to bra kay bakukang ta? Hipo sa kailangan ng bakuk. Bra. Nana ba ka ng ang imong energy kay ni trans Balo, no? Oh. Baloy. Lo, bakukang oh. Ga-manifest day ka ha, bakukang day yung kanta na himor kag bakukang kalit mo. Lahi-lahi kung mga color ba, mga design ba. Trip out yung mga bakukang. Kani bra, imong kuan bra, since story anay ta kabahag reincarnation nga nang unsay imong belief? Dituo ba kag divine being? Oo ba? No, naagyud Oo, para nimo no, naagi para pa. pud nako naagyud pod divine being. And bisig unsa pa inyong gituan, inyo ha pud na pero kuan kayo dili ni siya pwede nga random ra gyud siya kayo tanan. Mura siya designed kay siya. Kaayo, mulantaw ka og cells ilalom sa microscope, bra. Mura hugag makaingon nga di podagway ni kuan, naago ni design gud oh. Freestyle good. Oh. Naagoy engineer ani ga kuan okay. Bahig kay siya. Kay kung mulantaw kag Rick and Morty katong mga inato katong mga nangausob ni Morph nang nawong inato dagway ato itsura kung di siya design. Pero grabe kino. Kamot sa tunog. Mo ba nang inani nga topic bra kang kabahin og divine being no kay the more ka mo explore ani niya, the more ka mo question, magkalalom pod ang whole nga imong gisulod. Munang usahay nindot ra po ng atong utok ato ra iparelax na ayaw kay i-take siya og kanang grabe na kay nga complicated na kayo kay mo man ay makabuang gyud kayo. Lagi. Yan na good ba? Dili ra pud siya applicable sa kuan bra kaning usara ka sa nga religion inana. Sa atong kinabuhi, una kay problema inana kung imo gyud siya lalumon og una problema gud siya. Pero at the end of the day kung naman na solusyon gyud yung problema man. Nang kung magpakaon ra kay kaana, wa gyud kay kapuntahan. Munang kuan ra gyud, no? Ngita ra gyud outlet, no? Kana ba? Ayo. Sa lalong. Bra, napo ko inabantayan ba na sa salong bra kay sa first half kay imong pag-pronounce sa salom kay salom salom Oh. pag-end kay saum. So ang L sa kay na imong W ba? Ang loss kay na imong win. Bra, wala. Angon sa ba ang Kada nga kana pa sa imo kay nga Oo. Wordplay kay first half nabantayan gyud nako na salum gyud imong pag-pronounce niya. Wala, Towards bra. the end bra kay salum the W na ka ba na huglo bra from an L to a W murag lalom na ko pagunahon na ana. Bra. bra, actually bra. Bad theories. Bad theories. Bad theories. Kuan bra, mo po na ako nahuna-hunaan usahay anang Khalil Wayne nga ginay mo dissect ang lyrics. What if coincidence rin na siya nga wordplay? Pari anong nahitabo kaya kiki wa din niya gituyo. Grabe na gituyo niya. Pero magic siya. Magic siya kay wala di mo gituyo pero nihaom siya inana. Grabe kina bra. Ayo, di ba? Napugoy uban nga inana. Pero sa akong murag sa akong pag hunahuna na anak ko, matik na murag dapat gani make sense gud siya ba? Mo make sense gud siya pagka inana ba murag. Damn. Rio dissecting bars. No? Ilagay ko ano, bro. Puhon ba magkuan ta ba mag listening party taga tuwa, mag-dissect ra gud tag kanta. Mino ra tag kuan ba? Kaayo, pwede kay na review sa kuan sa atong opinion. Lantaw tag mga music video inana no. Okay, pumunta ng EXI. Kuan sa patang mga bra, ganan ako mo praise gud ni kuan no ni Yeki ron kay bra.
dako kay siya na inspiration but nato tanan bra. Namat. Pero kuan bra, like sa bugata bra, walay ni miss bra. Bisag usa ka kanta bra. God damn, everything's a hit. And di po ka makaingon na mga artist when he drops. Hit. Kailangan siya ma-hit, kailangan siya minanim bra, dili bra. It's like the music spoke to us ba, mo nang ni grabe siya kuan. As in, like, danghan kay ka nang na-inspire bra. I hope na kabalo ka na good. Namat bro. Mura ni artist bra nga walay page. Walay page. Walay dili kay active social media. Dayon Bro. ginapangita sa mga tao, bra. Daghan po kay impersonator. Atong na-text, bra. Atong ibutang diri tong text, be. Magawas to diri. Na. Naay ni text nga mga ayog Gcash. Unsa to? Ay, ako si Yeki. Mangayo. Ay, ako si Yeki. Ngayon, 500. Grr, pow, pow, pow. Record ko ron. Mag-record ko ron. Yang gitiwasan pag grr, pow, pow, pow. Tu. Kita ka to, bra. Kita ka to. Unsa yung reaction na to? Tripping sa mga tao gid. Nakaka-impersonator, bro. Ato makita na kay Michael Jackson. Buhay pa ako. Kailangan po 5 minuto pa uli. Or Kanye, yung inana. Or Yeki, inana nga version, bro. Oh, sa Manila, kadungog na ginana ang artist. Ay, naadagway, pero dili kay siya. Kuan ka to kay, grabe kaayo, gisuhid. Hasta kuan, hasta adlib. Tu. Grabe, Ngayon, wag 500 no. Ngayog 500 kay mag-record ka, no? Pang-record. Kung kinsa man ka, isa kang alamat. Nahan ko makailan ni mo. Then, kuan, bra, kani, bra. Usapod sa, dili ni siya kaning kuan na, bias, ha. Usapod pinakaganahan ako nga, track pod kay, bakukang yun, kanang imuha. Yung story, ana, Naan po kay ko anak. grabe po kayo kuan, no? Kanang anong nagama na to ng kanta, ha. Then, ganahan po kay ko kay diri na ko na record ba? Oh, sa apartment. Nang bag-o pa may nibalik. Ako, nakapuyo na ako diri pero nibalik ra ba? So, Kaayo. taod ko wala nakabalik diri ba? Nya pagbalik ing ana na kanang si Haizam to nag Manila. Careless na. Dayon silang Yul kay Boomins na kayo sa pag-organize po sa Cebu. Silang Miles na napoy mga kuhan. Iya nag mga liyok ba pagbalik na ko ba. So mo to In a span of pila ka years na wala. Dut kay nga kuhan gid Pila ka years na wala dere. nga tulo dagay ba. Tulo. Daghan na kayong mahitabos tulo ka tuig. Pero tabok-tabok ra panagsa. Oh. Bisita ra ka diri no, no? Nags. Ano to, bra, kanang una ato niadto ko dito sa inyohang apartment. Dayon imong kong gipadungog atong gi-record ninyo ni Sir Nick ni Abdul mga Riente kato sila. Oh. Dayon ingon ka ni aningon ra kag kalit ato nga kani badti nani bakante. Dayon muna to akong gipaminaw. Ya wala na ko gi-recordan dito on the spot. Kabalo ang ano, bra. You know, bro. Ganahan ako siya sulatan nga magdugay gud siya sa akong kanang sulat gyud nga sulat ba. Nga kanang gi-spendan ko na ako siya 1 week usa ako ni balik dito sa apartment nga mo record na. Gi-record na ko sa ako ang kaugalingon. Then gi-record na ko nga nanas konomi. No. Then nahitabo ana, bra, si Abdul skate me ana. Forest Camp skate me. Ano ko nga naka-record naman ko sa akong parts balay. Akong gipadungog niya ako, bra, paminawa pagod ni okay ra ni. Pag paminaw niya, bra, nahuman niya din ay bakante to pagka-last. Ana man din siya nga. Bra, apila ko ani be. Ako nga pananghid ni Yeki. Wow, kabalo, bra nga. Sekreto na dahil siya papasa na dahil siya ba. Then isulat siya din diretso siya sa inyo, ha. Sa bakukang na. Oh, record siya, bra. Then wow, kabalo nga naa na dahil siya. Ang bakukang, bro. Murag prayaha gid gito para inyo man jud gito, bro. Dahan? Oh. Imo gong gigama para namong duwa? Dili gi ang beat ba gihimong lance gid. Then Sakto. Pero ningon siya nga kana nga na ni play siya ba pagkagabi eh. Dulo.
kana siya nga beat ingon siya nga kuan karon na waste karon na niya. No. Ang mga salin-salin na ba? Pero nindot kay pagagama sa beat Kuan food gudumdum ko ni hisgot mo na kuan wala mo ga-expect na mo boom ang bakukang like Wala. apil siya sa list na mo boom para ninyo daw. Oh. Na murag di kini sikat murag na mo yung mga pics na kaning kanta mo sikat ni tong sa katag. Oh, wala ga-expect sa bakukang. Kay kuan na siya bra. Biblical ako ang kuan ana niya kay biblical kayo ako ang take ana sa lyric writing. Naman toy term dito nga mas makasulod pa ang camel sa buslot sa dagom kaysa sa dato nga tawo nga way pagtuo sa kinatasan. It's easier for a camel to enter anang hole sa dagom kaysa sa rich man nga walay faith sa divine. So ana buslot sa dagom, giagian, way laing paagi. Utok gigamit hinigiban mo kontra gigante. Kana siya bragi sulat gyud nako siya nga kanang inihap gali. Nga sulat gyud sa papel. Then dugay kay dagan kay kong revisions dayon. Muna na siya. Pero Which is usap po nas pinakaganahan gyud nako pod nga akong nasulat. buto kayo paggawa no. Buto kaayo. Busot sa dagom giya. Wala laing paagi. Tripping kayo niya. Ang bakukang pod bra. Kisa dugay ga titlean. Anong imong nahuna-huna bra nga? Kanang sungayan ay po ako. Tawag ako og bakukang. Ano po? So kita kag bakukang or something. Lain no nag reflection ra din nga iba kay ingon ka. So nga ni pa ko. Satanas na di ala. Oh, bitaw no? No. Pareha ra pod na siya sa physical sa tawo nga. Ang tawo manggod kay judgmental kayo. Nga gitawag mo ni gitawag og prejudice, di ba? Nga once makita ka ang tawo kay nanig pamorma, dagang patik, muna gipaminaw nga type of music ng maldito lang tawon, makaingon na ng uban nga Pinoy biya samot ta dires samot na mga human CCTV sa atong mga palibot ng mga marites kay mga silingan ana mugo na ilang paglantaw sukad munang relate kay kuan nga kanta bra kay sukad pagka high school nako dili sa ingon nga pang kuan pero awardee ko bra pero panglantaw sa mga tawo na kay syempre into hip hop gud ta apil-apil pa og gang sa unay na mga pamorma paglantaw nila nako kay ilang makita gyud kay kana gyung daot nimo dili sila mo appreciate sa imong mga nabuhat sa amo gong lugar kay makaapil gog top 10 na sa klase gyud kanang naagyoy merit card holder na ba nagoy medal every end sa year pero ang makita sa mga tawo kay kanang imuhang daot gyud Bugoy-bugoy. bugoy kining bataan ni adik-adik ko niyo ani na ba adis-adis gani pero hangtod na bra college na ako kaingon sila ga tripping ra ko anong maestro until wa gyud mo tuo nimo nga inana so mura siya ginana bra bakukang maglantaw lagi kas bakukang kanang kaning hasi kay siya lantawon no maldito kay lantawon pero wala siya gibuhat wa siya gadalag dengue kapila na to naghisgutan nga wala gud siya disease nga gidala kuan ra siya insekto ra siya nga nisulod ra sa inyong balay kay naisuga kay ma-attract sila ana oh mabali magbatabang usahay lamigason grabiha kay ana ora No side. Kung ano po na siya kanang unwritten rule na po na amo na siya kanang magtapok mi na usahay nagoy bakukang mo abot ba bisag wala si Yaki mo ana mo uy yeks kalit. basta ka bra ana mi ba mura lagi kalag no kanang lanid akong butterfly si Lola ni na praying mantis ay love din na kay si Lolo ya kanon nagtuko kisa man tong tuko no grabe ya ana ora so salamat kay ato bra nga music bra kay kung wala nimo to gisugdan gyud na naman toy hook na natutanan imong verse nya muna akong gidalas balay kana laging gapaminaw ko gamotor ko padulong sa mong gitan ako hala lamiha kaayo ani recordan o kanang magpanagana ka na maggana-gana gud ka ba nang lahi gud siya nga drive pod munang kung kamo kanang nagon mo ganahan kayong buhaton Lahi po di mong ma-record no kanang minsan tingig dili sa record ra kanang output sa imong ginabuhat ba. kung dili ka on the mood Ang tapok kay driven pod kayo ba nga o kana pareha mo hilig ba na. mo takod ang kuan bra Oh. ang kakursonada
mutakod siya. Sa mo tag imong kuan kay seryoso. Kaya may uban nga kanang nakay idea ba dayon. Ang uban kay moingon nga wow, feeling sa uban imo biya nang ma-feel nga energy nga sa man ni siya, mura man ni siya kanang sa man ni kanang anagong pakaulaw ra man ang inana, mura ginana ba. Kana makaguba kay nag-vibe ng inana mo nang your vibe, your tribe attracts your vibe gyud. Lagi ba? Ganahan gud ka nga kung unsa gud ang imong energy nga ginahatag, dapat ma-reciprocate pud siya sa energy sa imong tapad kay kung taas kay kag energy imo pong kuyog kay murag low kay Appeal ta na, no? expectations, ma-appeal ka bra, maana ka, mabira ka. Muna siya. Munang choose your crowd yun nga kuan gyud ninyo, encourage. Rayo po mo encourage nga kuan na kayo kanang sayop na kayo imong gibuhat or di na gud siya mao nya encourage siya pong kakatong tunay gyud na may inana pud no. Yanang yes man ba. Tsada kayo bay pero para tinuod lang kay wala di angay ba kailangan biya ta og judgment gyud nga. Kung wa siya angay, pwede nimo siya i-say in a positive criticism. Pero anad mo gud ang mga Pinoy nga kantsaw dayon kung mukuan ka. Sa mo oy ganang muna siya muna makaguba og drive kay kana laging high school pa ko bra ganahan kay ko mo swimming. Nya ingnon ko sa mga silingan kay mga basketball man nila. Sa man imong sports oy binayot mo na ura ginahan ako. Lain kay na siya nga kuan bra kanang daw ka siya impact munang sa mga youth karon. Daw kay nag-impact na ina murag gamay nimo master kung magulang mo na mo istorya sa mga bata-bata ninyo. Ayaw ka ninyo og i-harsh og istorya kay dali biya mo wadag paglaom ng mga bata nga wa pa kay na develop ang utok. Bisag ka na mga evolve gani ang mga kantsa usahay. Sound effects na lang baka na mga char. Anana ba? Maliyo. Kana bra kanang ato siya i-connect anang sa parents nato kay imuhang parents kay supportive ras imuhang music career. Oo ba? Nang lipay ra pud sila pud. Na nagud sila nakita pod nga naa gyud ni ana na potential ana. Sa sugod kay mura pa sila kuno. No, ikaw na mo ani ganda na. Mura kag maulaw no? Oh. Ako go, record mo yung kanta. Kay sa Filipino culture kay kuan biya kayo kanang picture ka? Art ka? Music ka? Di ba na makakwarta? Kung kato pa ng mga harsh kay nga ginikanan baka to nasa slums pero salamat na kay atong mga ginikanan kay dili ra pud inana ka harsh baka nang although naay mga doubts gamay nga okay sa ilang generation dili pa man gud sikat ng inana. Nadagway selected few ra nga mga musikat gyud nga kanang madunggan gyud or maka-earn gyud sa music pero sa ato karon kay mura siya norm kay siya sa ato ang generation pero nara Japon ang Filipino culture nga murag magdoubt ra Japon sila nga unsa man ang gipangsudlan ni mga bataan ni no Nga no. na laging kuhan bra akong anak 4 years old naman to kamanghuran na dias mangnaw karon kay mo bisita man siyang mama storyanais lang mama yani anak to ang anak ang mama nga kaning anya kay anya may ngana sa akong bata anya kisa may mutabang nimo gamag assignment siya nga si mami ra as mama na ko nga si daddy day nimo sige mag show sige music wala sa balay mag practice ano ko words ka ng bata pa kay siya iyan ang mga butang ng inana bra so norm na niya murag magdako siya puhon nga makadungog siya nga sa akong mga kanta puhon nga nanas access sa internet murag wala na para nila pwede din ang inani teacher akong papa pero ga music siya pwede din murag ginana ba nindot pud siya nga kuan feeling pud biya Sa una kay balaan mo kanang naa sa diri nga kanang dira gid ilang field or sa bana kay wala pa yung mga streaming sa una ba so ilang ikuan kay katurog yung mga performers ra gyud tong bands dili gyud katong mga mo compose gyud ba sa ilahan na at least karon kay nagkaanam nagkuan ng mga tao ba nga kani mga local kuani sila diri local scene kung kisa gyud magdahom nga makatukar tag mga stage nga ano pista kanang mura ra Japon siya bizarre kay na nga feeling bra bisag ikadaghan natang nakatukar kanang mura ra Japon siya lo makuyuhan ra Japon ko kay
lang what if kuan kanang daghan kay kung una ba pero dili gud siya mo matter gud ay tanan no kanang matay ra jud mo tanan nung may nang imong mabuhat pud imong ganahan di ba Ang akong take ano kay sa atong mga shows na nakuan kay maka-reflect ko paghuman ano kila sayangan ni inani unta ko or nigsabot unta ko kanang ipa turn up ang kuan ba ang grupo ani na murag kahon-ahon ako kay performers man ta no so like initially maganahan ta may pakita sa mga tao unsa ta or unsa ning fruit sa atong pagka creative ba ana pod na ma-entertain gud sila kay naman this entertainment industry di ba so may na murag makahunahon na pugag say mabuhat na ko next time na para ma-improve mahayak sa ning performance manana di ba nindot pud maminaw feedback gyud muna sa team kuan gyud kanang positive criticism gyud ang kailangan nato kay mo pud mga mabuhat pud nga dili mao nya kung dili na siya ma-correct parehar nagbatasan kung dili siya ma-correct wala gyud imo ra gud siya ipadayon mo lagi na nastoryanan to ganiya dito sa Loyo nga kanang tungod sa atong ego ba di na ta makapalalamin sa atong kaugalingon kailangan na gyud mo speed check mo munang moingon ko dayon nga una ko isayop nga mabuhat ingna ko bra kay usa man natog kuan nga usahay di man ta makabantay nga sayop na di ay foul na di ay nana ba mas maayo pa na nagay mo guide nimo gyud ana ba diyon as taas kay to mga storya no kuan kaning special man no special kay kani man gud siya kay bulungon kayo bra nga nagungula kay kuan be kani curious yung mga tawo ani nga nangula kay page Di sa una ra biya gina wala ko ikuan bro. Messenger. messenger dayon pero akwan ra ka naniid ra ka sa social media ra pod Usahay mo ka login ko Instagram. mas ano man toxican kay ka sa social media inana or wala ra gyud choice ra nimo Wala ra pod kanang usahay mo gud masulod kay ko ba nga sa tawag sige ra ko ga scroll ba. Doom scrolling ba. sulay puguan Pila na ka oras ba din. Ang oras kay ang usig na og wala na ko ka errands wala na ko kuan. Okay, sulod na kayo online. No? disadvantage po siya no sa kuan no disadvantage po kay siya sa kana nga part sa social media no kay masulod man gyud kay kagud tungod sa information overload ba nga ganahan kay ka nga dagang kuanon may balan mousetrap social media no so muto siya nga nung lagsar gyud kay kamo kuan no kay distraction po siya usahay no kay although social media daghan kay siyang benefits di po nato malimod nga daghan po siyang kuan gyud downside kay sulod na kay kasi nakag-scroll ako kay ganahan kay kumubiya po sa social media pero malingaw mo pud kugod kanang sa current events kay teacher bi ako so kailangan ko maminaw pud bra sa unsay Karon di na kabiyag social media gid no. kaayo kay gamit kay siya sa akong trabaho kailangan ko makabalo unsay mga panghitabo kay ma-relate mo gud ako siya sa klase kay akong approach sa pagtudlo bra kay more on kuan siya more on application gud siya dapat sila makabalo nganong kailangan sila ani kay kita sa una kung explainan ta kabahig photosynthesis a process of making food sa plants inana kanang ang teacher sa una kay dili man sila mo istorya nga nganong importante ni siya nga mahibalan munang dagang kayong pilosopo nga maingon nga magamit ba nato nigpalit og isda tianggi magamit ba nato nigpagpanapas og tubo inana ba so diya nako sila tirahon nga nganong kailangan mo makabalo ani nga concept which is ang pinakakuan na bra is learning gyud dapat kabalo ka mo learn kay kung mapunta kag laing-laing lugar kailangan biya ka mo adapt mo learn biya ka muna siya akong kuan ana niya take ana niya so social media murag kuan kay siya usahay toxic pero nara pud na nato as kita may nisulod diha unsaon siya pagkuan pagkontrol no then kani Yex unsay natay dagan kinang nastoryaan no unsay future plans nimo sa imong music Kuan balik na ko diri August. Basig probably ma-release na ni kabalik na ko na diri din. Wala lifestyle, lifestyle party,
Dayon hapit na po Gamay, party gamay. anniversary sa Soba, Pon. September 19. Oh. Na may plano nga giandam para ninyo. Kani bra. Muna siya na future nimo kay na kay release. Dayon. Karon padayon ra dyan mo kag make music bra. Oh, music yan. Dagan pa kang mga na-record na nga Dagag kuan ng uban tiwasunon, tiwasunon. polish na lang ba. Kay daghan naman kog na record ba. Dagan na kang murag stock no. Then karon ngita na po kog kuan ba. Sa experience ramang good pud na ba. Oo. Kay dili ko makahimo tingin kog music pero kanang vibings ra siya. Kaayo. Pero mas ganahan ko atong makahimo ko music nga kanang experience ko ani. Kanang anod hapit ko na anod subaan na ba. Oh, kuan siya bra kanang street cred po guys siya kung imong music nga ginastorya kay kuan kanang maog yun ang imuhang na agian ba. Bati murag ikaw as listener mabati po nimo no. Although wala pa nato nakabuot gyud nga kanang daghan kitag kwarta, mag-ana-ana na tag cash inana pero usahay ginanta mo manifest nga inana pero in a good way siya di ba nga kanang ganahan ra ta nga mabusog atong pamilya pohon. Kayo ba. Di na magproblema kay usa gyud sa problema gyud bra. Kwarta man gyud magabalagan gyud siya. Tool siya ba nga murag kanang kailangan man gyud ta mo spend gyud para makakuha ta ani mga butanga. Sa mo tag natay pamilya na patay gyud na so inana kanang usahay makaingon sila nga sa man ni sila kanang gagama-gama slag lyrics nga inani hayak kay kinabuhi or inana. Pero sa kabalo nga manifesting ta ana. Kisa goy dili ganahan malingaw or maabunda sa kinabuhi. Nindot kina kanay imong mama nga di na magproblema mag healthcare or imong parents, imong mga igsuon nga dili magproblema og tuition pang eskwela inana ba no? Muna siya Dayon na record ka. Ako'y mansyon na record ka nana kay mga sakyanan din. Wa kabalo matinuod ay. Oh, Paminaw nimo ya 10 Muni, years ago. vision mo ni na nako. akong nakuan. kaayo. Pareha ra gud anang gamantiner og bulad, sardinas bahugan, nya tan-awa asaron. Sa mga daugan inana ba murag mupo na akong gi-manifest nga sa una kanang Nindot po na siya nga kuan ba no? lipay na kay ko nga noodles among sudan pero unhealthy dito siya. Naka-realize ta pagkagulang nato nga maka-afford na ta ang mga butanga noodles ang sardinas kay dili na lang siya main nga dish. Ganahan lang ta mo tilaw og sardinas kay kanang gimingaw na lang ta sa tilaw niya. Dili na lang siya ang makaya nato. Inana ba ang bulad. Ganahan ta mo tilaw og bulad kay tagsim na lang siya sa munggos. Kay sa una kay murag gyud bra kanang kasulay kog birthday nako bra bulad akong sudan. Lagi no. Although dili mi pobre pero nagoy panahon nga walay kwarta kung middle class ka na maguna kay nagasto na sa eskwela, nagasto na sa plans para college inana ba. So una salute kay kus mga ginikanan nga ga-struggle og kanang hatag gud sila og giya sila mga bata bra. Swerte kita nga inana bra. And I hope nga sa mga bag-o nga ginikanan karon inana pud unta atong mindset ba nga ihatag na to tanan para sa itong mga bata kay wala man na nila gituyo nga gipanganak sila ning kalibutan na Lagi. ang atuan man ang mga buhat pud no. So atong tagaag tsada nga life kay makita po nako nimo bra sa pagkataon nimo kay ang upbringing nimo sa imong ginikanan maayo gud kayo kay maayo mo kag pamatasan towards sa yung mga amigo No. kauban. So inana ilahang pagpadako gud nimo bra. Kanang gikan sa panimalay gyud tingali. Then kaduha na ang environment ba. Environment. Makaingon gyud ko nga dako kayo kuan ng mga tao diri sa kung unsa kung kuan ba batasan ba. Kay sa una kay wildens ra kayo bra. Then pag-abot diri kay lahi ang accent. Ang kalma ra kayo ba. Para nimo kay murag neutral ang accent din no outsider's perspective. Pakuan mo gud dyan ay paana ba paubos ba Sa inyo ha unsa man? intonation ba. Sa mga kay murag pinabundak ba. Lahi pud ang Cebu no. Cebu bundak. Yasa, bra. Bundak kay Cebu. Inom tag beer. Diri kay kuan na kayo, kalma ra kayo mga storya. Language no.
nagistorya ta kabahig kana language, dialect. Kita bra kay ga Bisaya music man ta bra. Kani nga last question sa ni usa ta mahuman. Kinsa imuhang kuan ron? Ginapaminaw or top nimo nga ganahan nga Bisaya nga mga music? Kay Bisaya, no? from the perspective of the GOAT himself, Yeki. Isa yung top. Butang na to 5 ra, ana. Siyempre sa kuan gid. Ato Ato sa Soba. Soba. Tanan line up. Taghan man kayo ba? Dagang kayong Bisaya nga maayo, no? Sila Harket, Arket, Buki. Buki. Sa Cebu, daghan po sa Cebu ba? Napod sa OL sila Ord. Imo na po sila project. No? Mo yung mga recent ni mong mga na feels imong vibe karong mga panahon na. Oh, then nang murag mo pop up ra po nilang music ba? Kaayo. Ilahi po to ilahang atake pod. Mula gina maka-feel po ko og mura siya sa gawas pa na LA, na Chicago, na Bronx, na Dirty South, Miami, Atlanta, mga inana. Sa ato pod nana pod ang Bisaya bisag usa ta ka region. Tapos Mindanao dapit nga mga Bisaya ra pod ang language or dialect. Kuan siya bra lahi-lahi siya flavor taga isla no, which is nindot siya kay diverse kayo. Depende gid nas lugar, no? Oo, ang influence kay Influence sa lugar, nang unsa ilang kahimtang didto. culture gyud siya bra. Kay nakabantay ko ang Cebu, ila ka Boki, ila ka Harket kay unsa pud ilang napanaliminan sa ilang pagka kuan po didto ilang mga experiences. Kita po diri na nausa ra ta ginana nga vibe. Lahi po dun sa Dipolog, lahi po to ila ka Diggers. Oh, Maminaw po sa ilaha murag kuan po kaayo. Mr. Lefty maminaw po ko kay lahi ra pod siya no, kanang grabe kay siya. Kanang kuan gid siya, kanang art gid siya nga diverse kaayo. Which is munang dagway ang gipaminaw na po just mga tawo karon ang hip hop. Kay sa una nawala biya na kung hip hop ka sa unang murag baduyan kay nahihilig og rock, nahihilig og metal, punk, kontra biya kay nila ang hip hop sa una. Ning karon kay mura siya di na sigud siya usa na ka genre. Subgenre na siya nga for example hip hop man na drill, na ay katong Tagalog pod nga mga hip hop na R&B sila na pod sa ilang mga street rap. Kita pod diri sa Bisaya pod napoy subgenre pod nga ni branch pod nga lain-lain na pod. Ato kay Isla music, Bukid music, sa Cebu kay Pinasyudad pod, Dipolog pod kay Palanay, inana ba? So nindot kayo siya nga kuan. Nindot ang music bra. Kuan bra. kay mo kuan, no? Mabati po nimo ang energy sa ka lugar ba? Kaayo. Kanang Muna ang ganahan taga tukar nato unay mga line up pod nga ato makita kay muminaw pugos ila kay mura pug kag lantaw show nga mura siya museum or art exhibit ba nga live bitaw no live sa mga siya. tukar ba kanang maminaw gyud ko kuan nang ikaw ako di ko mo kuan gyud nga mag-learn gyud po ko sa uban ba. Oh, mura pug Na kay makatunan ba nga. na kuan pud siya mura pud siya research. Hindot din na pud mo patong-patong ka diya sa kuan no pre ato yung gibuhat. Oh, fighter pud sa Felony no. Oh, Kato po diyang style. daghan po Shout out fighter Felony. ba? Nindot po to. Hero. Nag-given na kay Zero po. Kayo. Cookies pod. Nindot pod. Winston Lee pod. Grabe. Next Murag nga. karon kay Boomins King Bisaya gid nga Bumins kuno. kayo. Dapat na to siya ipadayon. Tanan. Shout out sa tanan nga mga Bisaya rappers diya. So, kuan bra. Unsa imong pilion bra nga akin sa imong pinaka-favorite nga local beatmaker? Kuan. Kuan na ron si Konami gid. Konami gyud. Kailan magugos ng gagaw gid kanang Passionate po dyan, no? sukad sa una kay minaw na gid siya mga lalahi pud ba. So makakuan ko nga nang kuya po ni siya music taste daw kanang ang output sa yang magama kay mag-diverse pod ang sound ba. Pwede siya makahimo siya pop, makahimo siya bisan unsa bitaw bra.
Di pud basta-basta kuno may gyud no. Then Haji pod siya may Haji. mostly sa kuan sa album ra si Haji may gakon. At ngini niyo na nga kanta na may gigama dire. Siyempre nasa zip tape mo yung magpagawa sa colors ana. Ato ra ng atngan. Paminaw kang Tupac ug Biggie bra. Ubang kanta. Oh. Uban. Asa So, ka? dili gyud tug sa una gyud kayo nga kanasulod. Oh, kana sulod kayo pero nakadungog kanila. Oh. Asa ka? Biggie is more on flow, Tupac more on kanang Storytelling. wordsmith siya, yan oh. na, no? wordsmith lang duwa pero si Tupac kay more on kuan siya. Ginahayag yun niya ang kabahin kay kuan mo good yang mama kay membro og Black Panther ba which is mga black sa una nga against gyud sa oppression ba. Hmm. So kinsa imo nilang duwa bra kung papilion ka, Tupac or Biggie? Nga na kung sa storytelling Tupac Tupac ko. ka. Pero sa flow, Flow, Biggie. Biggie. Ba? Yes, ay. Kuya po siya. Ko Tupac pug ko. Biggie, kuya pud guys, Biggie. New York East versus West no. Oh. Pero amigo ra na sila bra. Bitaw. Nagkakuan ra gyud sulod ra gyud sila sistema puds music puds Industry. Kung industry ano, gyud no. nung wars pod ba? No? So, kuan bra? Unsa imong mas ganahan nga approach sa music? Storytelling or punchlines? Kuan. Storytelling or kanang pina-pop mga binugoy, ana na? Karon kay nagaanam na po kog kuan ba? Experiment ra po dog ng mga house ng more on sa kuan siya ba? Kanang unsay vibe sa music bitaw dili sa Nana karon sa experimental Oh. stage. kay kuan nang taw makaingon ko tawhay pa kaya kung kuan ron nang basig naray wave ra nga moabot nga mga pagsulay sa kinabuhi ana. Kaayo. So dili pa po kaingon nga makahimo kog mga kanta nga kanang grabe kini nga kuan tingali ang giagian ana. Oh. So marag moron kuan pa na relax ra pang kuan ra gid siya music trips ra gid. Oh. Oh. Paubay ra kas balod karong panahon na. Nya kuan bra, since taas-taas na tag-oras karong nastoryaan, mangayo kog dako kayong pasalamat nimo nga imo ming How much pa imong gidawat ni nga kuan ni opportunity Yes, nga sir. makastorya tas mga tawo. kayo Dayon, unsa imong mastoryas mga tigpaminaw bra kay kana sila nagahulat guna sila lagsa ra biya kay kamong storya. kuan salamat kayo sa mga gas padayon og suporta dayon sinsay ra kay ko ron og kanang dili kay ko wala pa kay ko na ana daw ngani ba kay first time po na ko ni nga ma-podcast din syempre kuan gid kanang ko nga organic natural ra kay nga tabi ba ano? Ayo. Wala gatabi ra gyud mi diri. Kayo Wala ni script. Inom ra pud mi gamay pero kuan na kanang drink moderately ra sa mga bata kung dili pa mo sa saktong edad ayaw mo inom-inom kay di pa ma-develop ang inyong brain ana. yes Demura to yung message nila bra. Ora. Amping stalan. Yes, ay so muni si Yeki among nakuyog karon dagan pa unta kay ming masturyaan pero nami lakaw karon. Naami lain nga Kulang ra mission. no. Importante. Daghan man ni, Dagan pa ta napay lain Kuan ba nga igayon. So, Kayo, daghan pa gayon. again bra, salamat kayo sa ato Thank ang you, sirs. pagstoryaanay karon. Thank you. Lipay sirs. kay ko nga nagaabot na punta. So salamat kay sa tanang tigpaminaw. A special thanks sa Crash Studios sa atong venue. You can visit here. Dapit siya sa QXV, Tapadra, adjacent street. Na mga merch diri from Undisputed, Organic, Soba. Napay padulong nga mga merch pohon, Expect Alat, the rest of the local brands. Aspo. Kayo. Dayon na ay ko Andres Luyo photo studio for your photo needs. Nara pud tay mga resident diri nga tig kuan, shoutouts ni Night Shada. Shoutouts sa kuan sa nilang van. Dayon sa taas pod na apud tay recording booth.
pwede mo record sa inyong mga music. So, shout out Zach for letting us stay here sa imong lugar. Yeah. So, sa tanan, amping mo sa inyong mga lakaw, and usara akong masturya ninyo, usa ka dako nga yes ay ninyo. Yes. Yes, I. Crash TV now. Signing off. Woo!